Ato ta to sa pinakalami nga barbecue station diri sa Lambago, Lapasan. Mao ni siyang kwan, Coastal Road, no? Tara, yung Coastal. Ay, Coastal Road. Tara. Lag lang ta diri sa mga ginagmay ta guys kay para ma-upload nga content sa YouTube. Mukha na tag barbecue, mag-order ta dito. Let's go. Ano pinakalami nga barbecue diri? Ano pinakalami nga barbecue diri? Ay ilain. Nay discount ani? Na-discount basta ko use my code. Asa ang code? Easy go pa. Wala. Asa lagi ulo. Ano baligya niya diri mo? Ano to sila? Ano diri? Be. Ano Nay papagawa ni nay. Ano lang baligya? Maminawa yung sound sa kwanda. Halang ni nay. Sound sa mimig na sa kamera. Ah, sila ay atay. EJ. Sound sa cup yan. Sound sa cup. Hi. Hi. Dada mo na eh. Ha? Sound sa cup. Sound sa cup. Padung na si daddy. Ay, mudool. Sound sa cup yan. Sound sa cup. May bali-bali sa palew. Ay, ang sauce lamig. Ang sauce lamig. Oh, lami kini nga sus. Pagkuha mo malimot kasi mong ngalan. Ah, limot sa ngalan. Oh, malimot kasi mong ngalan. Thank you, nay. Ah, tilawan ay nako niya. Malimot ko sa ngalan. Sige, makalimot ang ngalan, oy. Sound sa cup. Magani ko magkaon kay malimot ko sa kong ngalan. Ah, delikado din ito eh. Matanawa yung mga puno. Tulo na kanuna. Matanawa ramay. Bless daddy, bless daddy. Bless daddy, bless. Bless daddy. Bless. Sound sa katsa, katsa. Sound sa katsa. Bayad. Sound sa katsa. Again. Sound sa kat. Sound sa Boy, kat. sulod na kanon. Sound sa kat. Sound sa kat, sabi mo. Sound sa bird. Sound sa bird. Tweet. Sabi? Sound sa bird. Sound sa pig. Sound sa pig. Yes. Balik na lang na to ni Mayong. Alam mo, okay eh. Ano pinakakuan? Pinakalami diri. Ano binakalami? Oo, pinakainit pa dito. Adob mo na. Mag-order ko kuan. Duha lang. Dua. Ah, tagpila. Pula. Tag 4. Ah, tag 4. Sinuba, lami kayo. Lami daw. Ah. Morning, kapundagyag kasiran tindahan. Ah, ay may pinaka the best nga kuan no. Sari-sari store diri kanyo. Tapos diri dayon may pinaka lami nga barbecue station diri. Lagi. Asa mo mangita ana? Morning, dagan og tindira. Dagan kig tindira mo. May customer. Sila matingin. Hey. How old are you? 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 One. One. Bird. Bird daw. Where's the How old bird? are you?
Yes. Sige. Nothing. Tulo ka. Kinae. Oh. Alang ya. Oh. Guys, gusto ko mag-vlog ni Daddy gana. Mabait mi og hala nga junk food sinasiat kulit. Gusto kay nana na challenge. Mag-inom sa tubig sa lamisa sa amo mag-lose way kwarta si Ate Colette. Magita kag barbecue. Yes. EJ. Butok lagi Yeah. po siya. Oh, EJ. Oh, si EJ. Free delivery. Oh, free delivery. Mga pinaka the best bro. Tanaw, naglaway ka dyan. Ah. No, it's hot. No, hot. Ah, eat EJ. Eat EJ. Lukas. Alang na bi. No. Abang nilkatir ani be, kamot ani euy. Pila ganyan na? 4. Tag 4 barato lagi. Pila di dapat? Ambot. Tag pila din sa uban, tag 4 lagi dire barato kayo. Katuro rin yan. Ay, ito ya. Abelo na si Dante. Ilot na dia ilot. Sige. Ilot na dia ilot. Masa sudah di anak. Ilot. Ano ba anak? Ilot na dia. Ingat ya. Oh, no. Awat ya di ilot. Sige go ilot. Sige. Ilot. Ilot na. Ilot isi. Ang baba. Ah, ilot. Ilot isi. Ah, lang lab lang. Lab na di lab. Lab. Jesus, ang bag man di ay. Mana? Ansa mana? Sticker Mana? Ayo mani daddy, ayo mani daddy. Ansa mana be? Ayo mani, tanawa na bay mani di daddy dia tanawa. Ano na yung Ayo. Ngayo mani daddy kanino. Ako ang ipon guys. kapuno? Ah, yung tit ba? Aman tit ni EJ. Aman tit. Aman tit ni EJ. Ang tit ni EJ be? Pero? Ano tit ni EJ? Tita. Ano naman? Dili ma. Tago kasi gusto ko. Guys, kakita mo kana birthday ni Eden vlog ni Daddy. Nadal na sa vlog ni Daddy boy. Masa ni Ikaw mo ba yung Daddy? Kita antang be, dila. Ano siya diyo? Yeah. Hindi ba to? Hindi ba? Yeah. Ikaw bayad ka na. Mahal kayo ng krokodil. Ano mo dahil? Ate Myra. Sa timayo. Where's Ate Myra? EJ. Where's EJ? Hi. Hi, how old are you? Chikading, kwak! Pagkilang ko na siya man. Gis o 15. Ah, Jess, 15 na yung kuhan ko rito. Kani rin tag Gis. Jess. Dako-dako, nagkita ka rin man. Secret. Secret dahil dili ta magsaba. Dito, magsaba. Secret na, secret. Ah, secret na siya. Para asa man ang kita ni man? Para kuhan? Para TV. Ay, para TV din day. Nakala ni TV. Alit na mo, kababayan. At least na goal ba? Nga kuhan. Diba? Oh. TV ni, kaya ni TV. Ah, wala. Purot ng TV. I-invite sila ma'am nga magpalit sila sa imong kaan ma'am. Diri ra mo pagpalit ha.
Nangangyo naman. Oh. Nangangyo na. Ano sila pinakapaspas musugba diri. Paspas kay musugba. Mag-order ka karon mga Mga tinsikan sa mana. mga tunsikan. So ano? Luto na. Paspas tayo ba? Pas-pas kayo. Mato naman niyo. Ah. Magpapakita ng video. Sige mama. Magulat-ulat ka sa akong order dre ma'am. Oh, ulat-ulat sir. Okay. Dali na kayo. Ang kilawan nilang pan, ilang lamig nga barbecue. Taon sa amin. Kana Ha? ko mami chorizo mi de. Please. Bye.